Sunod na lang siguro lumoy kay crisis kayo ron. Ang lagi mabayaran tag 50,000. Kadako anak. Kwarta oy. Nag-interest man kalamig papel para papirmahan nimo. Di kumpirma na oy. Ah, Lang ino. Eagle Flower Shop, delivering happiness. Ma, balik na ma. Ya, mama. aki sa ni member ani ma'am. Kung ba na? Pero na apel po gani. Ako may bayad kay dito na sa silo. Pila man to na utang nimo? Dako-dako naman yung naabutan god. Dako na jud. No, sao man na to na ma'am. Kailangan biyo papirmahon juga karon. Sunod na lang siguro lumoy kay crisis kayo ron. No, mo man ikuan sa kuan ma'am. Sa amin nga papirmahan juga karon. Nami papirmahan sa imo ha. Kwarta jud ron di kumpirma sa anak. So kinahanglan jud mabayaran tag 50,000. Ha? Kadako anak. Kwarta oy. Nag-interest man gani. Interes gani. Mga pila na katuig din na. Dugay na oy, pila na mga kuha na siguro, tulo o patba. Ah, nagdagko. So nanihan na ba kasukan? Oh, ganahan man ko. Dayon sa may kuan sa nag-anhi. Kapilan mi anhi ron? Wala, kay niyadto man ko dito. Anya to ka dito. Oo. So namin diri ma'am kay nagdala mig papel para papirmahan nimo. Pirma na oy. Di man kayo mapreso. Promissory note. Kung kano sa ka, pwede po atubangon mo dito. Ha? Matulan po ko dito sa office ma'am. Matulog ko dito. So nami pabasa sa mga kadali. Ha? Nami pabasa sa mga kadali. Saan? Note po ni gikan dito sa kuan. Okay ra si mo kung di ka mo pirma. So na diri sa sakyanan mo gidala karon. Dili na kong pirma. Dito ta ma'am kay namo diyan kay nana pug picture nimo. Proof nga na jud may karon diri nga nagigistorya sa imo ha. Okay, okay lang sa imo ha. Tubangon lang ako na dito sa opisina. Sige sige ma'am. Ani na lang ma'am. Dito ta sa sakyanan, kadali lang. Sige. Pabasa na sa imo ha. Kung sa may mabasa, atuin lang dito. Oo. So, ano na lang, pakita na mo diri. Diri ka. Tanaw lang sa imong pirmahan. Pwede ikaw mo tanaw. Libre tanaw lang, ma'am. Dito sa to, boss. Ana. Sige, ma'am. Surprise! Happy birthday, ma'am! Happy birthday. Nakuyawan niya si ma'am ba? It's a prank lang, ma'am, ha? Siguro to sa nagpa-surprise mo, ha? Ito sa diri ma. Okay ra ka? Tumayong hapon, ma'am. O fourth birthday. Magpaila-ila dahil mi. Ako dahil si MM and kani si Abby. We are from AMD Ghost Flower Shop. So namin diri karon para maki-celebrate sa imuhang birthday. Pinagi anong surprise. Kabalungan kisay gahatag ani. Siguro ang anak ko sa kawas. Isa man. Joy. Joy. Tanaw na to siya bagyod. Pero saan ako basahon yung mensahe? Kantahan sa kanamog happy birthday. Kanta mga bata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! So na sila yung mensahe, ma'am. Masahon ako ha. Lingkod sa panyok. Anong kasabot mo mo? Yun tugan si mo, ha? So ana sila, ma'am. Happy birthday, mama. Stay guwapa o permi maayong panglawas, ma. Ug ma, salamat sa tanan. Og salamat nga permi ka sa ako ang piliran, ma. Og labi na nga wala minimo pasagdi. Og ako ang mga anak.
Love kayo ka namo ma o salamat sa tanan. Ayaw kalimot sa pag-ampo pirmi. We love you always ma. Naara ko pirmi ninyo nila ni Papa. I love you mama. Hoy! Kasi mo bang anak Okay. ma? So mo niya mo kasabwat si ma'am. So, birthday wish. Kaya lang may panglawas. More birthday pa maabot. Okay. So, kamo lang ga. I-greet din si Lola. Happy birthday. Birthday la, dayon. Ba, sige na. Birthday la, dayon. Pila hindoy. Ulo, wanoy. Wala mo ha, ay ang anak. Ini duha. Ay kanino ha. Ay, kani? Apil ni gamay. Ikaw, ay, wala. Ay, kani, doa. Ah, Ah, namaingan? nap. Tingnan mo lula. Wala mo, hilak na. Hilak na dud na bata na. Happy birthday, Lola. Sige na. Birthday la, dayon. Salamat po. Ikaw lang ka. Happy birthday na. Eh. Sige, so ikaw mama sa may message yung sa imong mga anak labi na kay Ma'am Joy nga nagpa-surprise. Kay kung salamat niya nga surprise day ko niya wa kay balo pa ingon pa siya nga sulan do kung sa birthday niya wala ko balo ya di kung surprise daghan kay salamat Joy ang pingdiya permente sa imong trabaho at ibalo na ko imong mga anak salamat kayo Joy. So, kato lang? Yun. Ya pasayawon ra ba daw niya yung mga anak? Hoy, sayo rin mga anak. Sayo mo daw mo. Yung Pasayawon mama daw mo ninyo. ni mama, paru-paro G daw. Ayaw. Eh. Sayo ka? Ah, sige, sayo lagi ni. Tugtog. Sige, sayaway si mama ha. Sounds, maestro. Sayo daw. Sayo mo kaya daw. Sayo daw. Sige. Apil si ma'am. Apel ang celebrant daw. Sayo daw. Sige na, dance na. Sayo na. Ah. Huh? Hala. Taro nga. Taro nga. Mama, rin ka palitan. Oh. Sige. Oh, say. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doon serbisyong sulit way sama